Be! Be! Kaya, balinsa mo sa pikas balay, be. Balinsa mo sa pikas balay. Dala si Bibi. Nga naman? May nagbalay lang pinig dara oh. Muhago naman ni Marjo unya og moabot to siya. Among sunugon. Sige na kay basig mapaakan mo ba? Karon na? Karon kay kay mo sunugon. Sige, muat ka na, mi. Sige na gani. Grabe. Biyamping mo biya. Hinahinay ka pakan. Dito mo agi sa exit. Dito mo agi sa exit ha. Sa exit mo agi. Sa exit mo agi. Puhag jud karon. Hello guys, so nami buhaton nga trabaho karon. Magsunog mi og lampinig kay basig makapaak ni sila. Tamo na dira sila nagbalay o dira na sila dira. Kana nagbalay sila dira. So mo na mo sunugon karon. Basig mapaakan man ni dire. Magkuha sa mi og lokay. Pinsa ilangan tayo dili tayo box no kuan. Una sa litso no. Oh, na sila. Murag naibalaan ako nila bang ako'y naggungkag silang balay gina nagkuhan sila piromon sa ko. Kuha sa di ko sa ninadaan bago na mo nasunugon. Ana fights na fights. Pang. Budagan rata ni karon after na to mga kuan ng lapinig budagan rata ditso. Gage, di itong dagan eh. Muso day. Asuhan na. Pason gani budagan kita. Di, sa tungod na ito na ibutang. Atong gunitan. Hinahinay lang ako. Turo. Agay! Ako dire, awa! Awa dire! Awa, mga lapinig! Agay! Ayaw kawaso! Kawalaso kaya na! Lapinig, awa mo rin lapinig! Damo pa kayo para sa bisita dyan rin. Hawa mo! Okay, wala sila. Gabay na sa tulangan! Yan, yung pagbawa ng lapinig mo ni ritual. Bukod pasabot ani, kwanta na daog ta. Ako bagyo na tubig. So muna guys, no, ingon na mamuhag og lampinig. Nakita ninyo? Wala ko ipaak dere, wala ipaak akong nawong. 'Di ba? Professional man ta mamuhag. Binuwa mo na imuha, boss. Usa ka dira? Buwag ba mo? Balay sa lapinig? No, magbutay kag mamuhag mig lampinig, nakuha man ning balay dere. Sa inyo, alay kang balay na muwag. Pero sa kuha, may tugpa. Ang damay. May gani wala kayo kahubag.